Kani bitong uban day no, miingon sila sa kuha day, sige lang ako palimpyo para nako i-content. Unsa man di ako i-content day kung di ko manglimpyo, unsa man akong ipatan-aw sa inyo ha kung di ko manglimpyo. Ug aside pud ara day, unsaon man pud nako day ug di ko maglimpyo diri sa mong bukid, sa mong balay sa bukid ba. Kung di ko manglimpyo di managhan na pud di ako limpyon tagabalik nako. May nang manglimpyo ko day kay para magamay na lang ako limpyuhon. Mo naman kana naman ako panglimpyo. Kaning uban miingon din ana limpyo lang ka pud content ay nabuang na. Di ba na siya pwede day, dili porgig content creator ka, manglimpyo lang ka og kanang na kay content, para na lang kay content, di man sinana day. Kailangan maghapon ta manglimpyo day. Nag-content creator kag wala day, kailangan medyo ka manglimpyo sa balay day, no? Oh, among balay day hugaw pa kay karon, kung say gusto mo anhi dire tabag limpyo. Bitaw day oy, kailangan jud malimpyo mo uli ko day sa bukid day, kay lisod kayo day, nga na ako diri matulog nga pila ka adlaw ginana po kahuga mong balay mo na kailangan manglimpyo jud ko day mo na kung di mo ganahan mo tan-aw sa kong content nga manglimpyo ko puyi po na niyo siya scroll down lang no kay lisod kayo unsa ba ako i-content day magsasayaw ko nga di mo ko dancer magkanta-kanta ko nga di mo ko singer oh wala jud mo na ang ako ang mga routine ra na mo na ako i-share sa inyo nga content dili sa ingon nga manglimpyo na ko for the content dili day uy bisa pag dili pa na nako siya videohan day manglimpyo jud ko mo jud na tinuod day kailangan jud ko manglimpyo inana o ugaw pa kayo mong palibot kay ganina sayo ako ang client so wa pa ko kapanglimpyo o makita biya jud na ninyo o apa o ugaw pa manggo kayo na mong balay o so kailangan jud ko manglimpyo kailangan jud ako ipakita sa inyo nga manglimpyo ko kay para pod na po ko ika-upload na po ko ipakita sa inyo ha so inana o awan, na pa man hugaw pa man kayo na sa tanan good. Di po sa ingon siya nga hugaw, pero kalat pa kayo ba? Mo nang manglimpyo jud ko. O, tanawa mong balay, o. Hugaw pa kayo sa tanan, day. Di pwede di manglimpyo. Mo na kailangan mo, uli kong iligan, ani. Kailangan nakapanglimpyo na ko daan, day. O, napanadra, ako ang magamit na dira, kaya naman ko giriban. Pero unya, ana, ako ara na siya hang hipuso na pod. Kaya dalon na ako nagbalik iligan, kanang po ko iriban sa iligan. O, tara mong manggang bulawan. Di ba? Inana na siya, day. Dili porket kanang kuan bitaw sa nga ani dili manglimpyo na ko for the content dili day manglimpyo jud ko day nako i-content og wala kailangan jud ko manglimpyo karon ako ra isa diri day kay gibian ko lang padarlan kasi na padarlan day naglakaw-lakaw so piling gwa para diri day way muluto samtang mangriban ko so practice ko way kaon day kay wala man silang padarlan day kinsa may muluto na ko yag nako iriban day di medyo ko kaluto mo nang dili na lang ko mukaon talagsan na lang ko mukaon muli ko bukid bag na ako ang mama sa una kay kugihan mo kay magluto-luto karon wala man mo nang nagtrabaho pang piling gwapa day naka-apron pa. Mora day to day no kana pa ko iriban manambay mo